Maayong buntag no, so kitag yung mga bana no. Mangita gyud tag paagi ba kung unsay atong mapakaon sa ato ang mga asawa. Kay mao man gyud atong obligasyon pakauno nato atong pamilya, di ba? So mao lang po na ang akong gibuhat, gigampanan ako akong pagkabana, gibarugan ako ang akong pagkabana di ay sa akong asawa. So kaming mga bana dili gid mi makatugot nga ang among asawa mapasmo. So kung naalay kwarta, amo ginang hatagan sa ilang gusto. Karon lang inig na hapon may gusto, dili pud sila mo reklamo. Ana lang na siya. So nangita ko og bingka diri sa bangkiruhan kay maumay gusto sa kong asawa ang bingka. So ako siyang giingnan nga kung dili ko makakitag bingka, suma na lang. So niingon siya sa kuha, natagbaw na daw siya og kaon og suman. So tuod man nakakita ko og bingka nga medyo itom-itoman. So dili ta mo kaon og mga itumon nga bingka. Kay itom ra pud kaayo siya. So adto ta mo kaon sa bingka nga puti kay lami man siya, di ba? So nipalit na lang pug ko og suman, apil na ang bingka. Kay urong mahurot niya ng bingka na apa ko'y suman nga ikabirada sa iyaha, di ba? So naa siya pagpilian. So gibayran ako ng duha sa tindira, balig 40. So pila ra may dagan sa istorya na human ako og bayad, so nipauli nako sa amua. Kay lagi anniversary na mo urong asawa adlaw. So nabisi gyud ko karon, nag-andam gyud ko unsay among ipanihapon. So nakaisip ko magluto na lang og kaning pansit para amo ang makaon. Iuna na lang na siya, ana lang siya ka-simple mag-celebrate og anniversary. Kay kanang anniversary, pag dili gyud nato napansinon ang atong mga asawa, mga suko na sila. Dayo nag-ingon nga naa na kay laing ka-chat, di ba? O ana lang ng mga asawa. So unsa pa akong gibuhat, nagtak-ang nako og dinungag. Kay aron nigabot sa akong asawa, igo na lang siya muhabhab. So excited na kayo ko, akong gihapinan ang lamisa, natural ipamutang nako ang bingka. So samtang wala pang akong asawa, ay hingabot na di ay siya. Giabrihan niya ang ako ang giandam para niya. So ingana lang ng mga asawa. Dako kay siya ngisi, di ba? Makita ba po siya itsura nga excited siya. So niadto siya sa rep, ako siyang giingnan, naapa jud ko laing giluto para niya. Kay lagi anniversary na mo. Excited na kaayo ko magabi ba? Kabalo biya ka na mong mga bana nga gabi iray among bantayan, di ba? Ingana gid ming mga laki. Kay og dili gid mi mag-effort para sa ikalipay sa mong asawa, magluya na mong asawa tanawa hayag kay gitsura, di ba? Ana lang ng tirada sa mga bana nga lamian pa sa mga asawa. Charot, daghan na siyang maglagot na nga video ba. So wala gyud ako gipahago ang akong asawa no. Ako alang siyang gipalingkod. Lingkod lang ka diha kay ako ray bahala nimo. So karon nangaon na mi. Basig nagtuo mo wala mi nagaampo ha. Nagpray pod mi. So ako nang gihagad ang akong asawa sa suman kay lagi gusto jud kog suman yang kaunon. So nibalibad gyud siya kay natagbaw na daw siya suman. Naanan na daw siya sa bingka. Naunsa naman ni akong asawa Gusto na magbingka, nangala na gyud siya ba. Makulbaan jud ko basta akong asawa mag-request ng pagkaon ba kay ngano. Pasig na buntis na. Unya, ako ra ba dili ko sure kung baog ko, di ba? So ingana lang na siya. So niundang na kog kaon kay dali ra man jud ko mabusog ba. So ang akong asawa niingon siya nga matulog na ta. Ko matulog na. Kasayo ba? Nga busog pa man ka. So nipugos siya kay iyang patyo ng suga. Ambot. Asa na siya, gusto na siguro siya mo tirada. Tirada bastos na sad ba. Oy gipatay niya ang suga. Giingnan ako nga ayaw sa kay busog pa ka. Pahulay sa diha. So ako naghigda-higda. Kay naghulat ko sa iya kung kanus Asya makaginhawa. Kay lagi busog pa.